Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa, Aquiles. Tabi, unsa may among ikatabang niya, Miss Claros? Pinoy-anan niya, Sir Divino. Uy, kana lang? Kung wa siya'y mga kabanay, mahimo man nga amo siyang sagupon, Miss Claros. Hain ba na karong bataa? Miss Rona, palihog pa sudla si Jeric. Jerry? Mao na iyang pangan, Madam Doria. Ma'am? Uy, siya ba? Uy, in town. 13 anyos na pag na siya? O, Madam, kana laging way klarong kaon o way klarong kapahuwayan. Mao na'y hinungdan nga sa iyang edad nga 13 anyos. Gamay siyang tanahon. Dong, dool diri, dali. Jeric, dali dong, dool dire. Ma'am? Asa ka magpuyo karon, Jerry? Bisan asa lang, ma'am. Oh my God! Jeric, nakaila ka naman nila, wa ba? Sila si Madam Doria o Sir Divino. Pirmi ni silang mag-anhian din sa eskwelahan. Gani, usaman gani ka sa nakadawat sa ilang mga hinabang. Oo, ma'am. Wa ka na bagay mga kaparyentihan, Jerry? Naaman, pero di man sila magpadayon na ako. Unya, ang imong pagkaon. Isang asa lang, sir. Usahay, kung may ganan siya sa akong pagpaninda o sigarilyo, makapalit kong pan. Paan? Mauro na imong kanon? Gamay namang ganan siya ako, sir. Kay pila naman sa kubukang akong itinda. Ay, mihilak na hinuon si Madam Doria. Murag kihiwa nga kung kasing-kasing, Miss Claros. Okay. Kay naluoy man ko ining bataa. Ako ning sagupon. Nakadungog ka, Jeric. Sagupon ka. O yun ka ba, Jerry? Kung gusto mo, sir. Anong di man? Kami ang bahala sa tanan. Isipon ka na mo nga tinuod na mong anak ni Madam Doria nimo. Mao ka na, Jeric. Kung okay ka, mukuyog ka na mo karon dayon. Nibong ko ni Lolo Amboy. Maglisod ko sa butsi ang panulti. Nga mga mananap din Nga diya sila sang mutahod niya. Upatuon niya. Mutuman ang mga mananap kung unsay ang isulti. Unsam ni Lolo Amboy di ay. Kung lulo siya sa akong lula, pilam di ang edad. Makalibog. Yang apo si mama nakususan. Una, iyasab ko nung apo ang mama ni mama. Ang akong lola. Lain pa sa mga magpalibog na ko ang yang giingon. Nga, karon ako manimaw sa mga tao nga nagaingon sa kamatayon nila ni mama. Nga, pila nilang kuno siya kaadlaw. Makalibog. Aquiles. Oh, Aquiles. kitawag ko ni Lolo. Lo! Nana ko! Lo, gusto kang mabangon? Pabangonan ta ka? Ha? Ayaw. Dili ko mo bangon. Mukha na ka, Lo. Nakaluto naman ko. Daghang salamat, Aquiles.
Wagyo ko masayop sa pagdani mo din. Dili kasama sa uban mong mga igagaw nga gidago din. Lahi ka. Manggihuna-hunaon ka. Malumo ka kasing-kasing. Kung kato, sama pa sila nimo. Tingali, tukay na kong nakapahuway. Oh, unsa? Jeric, Madam, kung human ka nagkaligo, dali na dire kay dili ko gusto malangan. man akong ilis, Madam Doria. Maayo. Oh, hain naman tong imong putos. Tuwa sa kwarto. Kuha ato og dada. Magpaabot ko nimo sa sakinan. Nganong ako mangdadun ako mga ilisan? Asa man di ay? Di pa din ni mawang ilang bay? Kanina na silang may tingog-tingog. Asam kami paingon. Ay, bahala na. Mangutan na lang ko. Madam Doria, si Ribino, asa day ta paingon? Sa bago mong Pinoy anak, Ha? Oh, di pa dito inyong bay katong gato ang ganina, sir. Jeric, dili ko gusto bata nga tabian. Hala, kulit mong usap ang iyong batasan. Ganyan mo namin. Hala, kada ko sa gate. May abli lang nga, wait tao. Misud na mi. Uy, ang takong gate. Misira sa pabalik, human ni, may abli. Oh. Kanaog na, Jeric. Ha? Bungol day ka? Aw, nakadungog man, Madam Doria. Kuan lang. Naibo magkuning dapita. Mo din inyong bay. Wala gitaw. Kanaog. Wag gitaw, bisag usang akong nakita. Nakadungog ka, wa? Kanaog na. Aray, Doria, kalma lang una diya. Naunsa ka ba? Makalagot. naog naman ko, Madam. O niya anong nagdugay-dugay man ka? Nabaguhan man ko sa dapit. Wa man ko ko'y nakitang tao. Dili ka mag-inusara din ni Jeric. Nakay ka mga kauban. Busa ta na. Sunod na ako. Nakatuog si Lolo Amboy. Pero agad niya buhay ang akong kamot. Dili ko niya pabiyaon siyang tupad. Nga naman ka? Bilihok siya. Lo, Achilles. niyara ko, Lo. Niyara ko. Akong gito man ang imong gusto nga, dili ka biyaan. Salamat. Daghang salamat. Kung ingon palang unta nimo ang kanhi kong kita dinhi nga apo. Ayan. Dili na unta ko mag-antos pa og tugay ning kalibutan ko. Lo, daghan kay gipanulti nga, wag gina ko masabti. Nga nam day, Lo. Unsa may ipasabot sa imong gipanulti? Ayaw ka pala ka. Kay pasaton ko ikaw, Achilles.
Sige, sige lo. Istoryahe ko. Hala, ang pagtahan. Kalit lang ni Abli. So, dia, Jared. Ha? O siya ka ba? Matag sulti na mo, permi ka lang yung moingon o ha? O sa mga hindi, bungol ka. Ha? Siya ba ang bago ninyong sinago, Sir Divino? Claudia, naa ka na dia. Gila ay nagpinaabot si Madam Doria nga masunod dayon mo. Maong niya, iya kong ipasugat kay tingalig may problema. Ay, kining bata. Nagdugay-dugay sa paglakaw. Kini bang bataa ang giingon ni Madam Doria nga bago ninyong sinagop, Sir? Oh, Claudia. Mao ba? Dali. Dali diri uban ako. Ayaw lang kong guruya, ma'am. Oh, nurse. Doktor ka? Mawagi ako na, Claudia. Ikaw na may bawa kaniya. Why problema, Sir? Ma'am, sikre mo ginuptan, oy. O nurse ka? O doktora? Patilig kag sinina, hasta sapatos. Doktor ka? Ayaw pagpunay pagutana. Hala, unsa man ni din eh? Unsa man ni? Agay! Lo, tuno. May pugos mo ko kapag barog. Why, kaso, Abi na ko matumba na ka. Asam di ka pengon? Ha? may kuhaon ko. Unsa man lo? Ako na sugo, abi. Unsa man? Kana, Unsa na? Kahon? karaang kapan. Karaang ka ba? Ay, husto di ay tuod. Karong panahon na tagsa na lang sa mga kabatanunan nga sama nimo ang makaila o kaban. Ika na siya sama sa usa ka aparador na adiha tagui ang mga importanteng mga butang gawas sa mga piste. Ana sabdiha tagui ang mga importanteng mga papilis o mga butang nga mga mahinungdanon o delikado nga ipasaya-saya. Mao ba lo? Dali, mupadol kita sa kapan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!